Paluwaga, nagkuha siya cellphone sa mua. Kanya kay di naman namo siya makontak. At pagbubuatan niya. Pero nang utang mo, wak balik ko pa nangyari. Kita pa lakaw. Ang among luti nito, gibaligya bagay, kaya aron makakuan siya. Digos Flower Shop, delivering happiness. Ay ma'am, may udto. Ay, unsa ni mo ni si Juliet? Lizardo? Yung mga anak ni... Nana siya di karon ma'am? Kanang... bahay mong ganun siya katong paluwagan niya nga giapilan ma'am? Paluwaga, nagkuha siya cellphone sa mua. Cellphone nga iPhone, katong latest nga iPhone karon. Bali, narilisan naman ni siya cellphone ma'am. Tapos, timbayad naman unta niya sa mua kay nanapod milaing i-release. Unya kay di naman namo siya makontak. Diri man to dati ang address nga gihatag, diri daw. Asa na ni si ma'am karon? Ay abroad ni siya. Bali tulo ka bulan na mi sige kontak ni si ma'am, na namo siya makontak. Ano makakontak pa niya siya? Wala siya kay sugot bahay ng ani, ang paluwagan. Dako-dako ba na yung tago na jud ma'am? Magbabat na siya 20 kapin. Tulo ka bulan naman siya wala naghatag. Oh, nami dala nga documents niya ma'am, patuod nga na bayan siyang utang. Kuhaan ako ng magkwartan niya. Pero nang utang mo, wak balik ko pa nangyari. Paita, kita pa lakaw. Ang among luti nito, gibaligya bagay, kaya aron makakuan siya. Ano na lang mo, tagaan na lang di ka ng kopya sa kanyang payments niya. Pakita na lang mo sa iya ha. Pwede dito lang sa likod na to ma'am, na lang kay permahan po. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may surprise! Birthday na siya! Udto, before mi magsugod ma'am, magkaila-ila sa ami. Kami di ay ang Digos Flower Shop. So ma'am, nami diri karon para ihatod ning pa-belated surprise para sa imuhang birthday. So ma'am, bisag belated ng birthday nimo, kantahan ka na mo pag-usab ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wish usa ma'am, tapos tayo pa ang kandila. Salamat sa akong anak. Dear Mama, belated happy birthday. Unang birthday mo to man na hindi tayo magkasama. Salamat sa lahat-lahat ng sakripisyo mo sa akin. Sa amin ni Kuya. Kakasori sa lahat-lahat ng pasakit na binigay ko sa iyo, Mama. Wish ko sa iyo, Ma, good health lang palagi at long life. Huwag kang mag-alala sa akin dito kasi okay na okay ako. Gusto ko alagaan mo sarili mo. Ingatan mo sarili mo. Miss na kita, Mama, at mahal na mahal kita. Hindi ko man palagi nasasabi sa iyo na I love you, pero tandaan mong mahal na mahal kita, Mama. Nagmamahal, Juliet. So, mao to iyahang message. Maraming salamat sa iyang surprise ako ang. So ma'am, gitagaan po day kaniyag 10,000. 10,000 na ma'am ha. Sa ikaingon nimo nga gitagaan kaniya anang kwartaha. Salamat lang gihapon kay makaon na siya. So kato lang ma'am. Okay ma'am, once again, happy belated birthday ma'am. Magpicture ka. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na.
Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral og daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga moaksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang na ang Bigos Flower Shop lang doula.